Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan paglakaw pinaagi sa pagtuo. Ug ang atong teksto makita sa 1 Kings 17:12 and 13 nga nagingon, og siya miingon, ingon nga si Hiyuba nga imong Dios buhi, wala ako'y usa ka buok nga tinapay. Apan usa ka kumkum nga harina anaa sa tadyaw, usa ka jutayng lana anaa sa tibud-tibud, og ania karon. Ako namunit ni ining duha ka lugas nga kahoy aron sumulod ug magluto ni ana alang kanako ug sa akong anak nga lalaki aron kanon namo kini ug mamatay. Og si Elias miingon kaniya, ayaw kahadlok, lakaw ug buhata ingon sa imong gipamulong. Apan buhati ako didto sa usa ka jutayng tinapay pag-una ug dad-a kanako og sa tapos ni ana pagbuhat alang kanimo ug alang sa imong anak nga lalaki. Og siya mibuhat. Apan ang iyang harina ug lana wala gayud mahurot hangtod milabay ang gutom. Ang babayi nga balo sa Sarepta milakaw uban sa pagtuo ug gibalusan siya sa Dios. Daghan kaayo og susama sa mga kasinatian ni Joseph Bates. Pag-edad niya og 36, nakatigom na siya og igo nga salapi sa pagretiro. Apan sa katapusan sa 1844, halos iyang nagasto ang tanan niya nga tinigom sa paglambo sa Millerite nga mensahe. Ang iya nga pagkamanggihatagon nagbutang sa iyang kaugalingon sa kahimtang nga mulakaw pinaagi sa pagtuo. Kana nga mga panghuna-huna magdala kanato balik ngadto sa iyang gagmay nga mga libro. Iyang nakaplagan nga sayon lang niya sulaton sila kaysa mobayad aron mapatik. Busa sa tinglarag sa 1847, siya milingkod sa pagsulat og usa ka libro nga kapin sa 100 ka panid ug may 12.5 sentimos sa iyang panudlan. Sa wala pa siya moadto sa imprintahan, gisugo siya sa iyang asawa pagpalit og harina. Apan ang 12.5 sentimos igo lang siya makapalit og 4 ka libra nga harina. Ang asawa nga wala mahibalo sa mga kahimtang sa iyang bana, nangutana ngano nga usa ka tawo nga nakapanaw palibot sa kalibutan, ingon nga kapitan sa barko igo lang nakapalit og jutay nga harina. Niadto nga punto, iyang gisultihan ang iyang asawa sa duha ka butang. Una, iyang giingnan ang iyang asawa nga nahurot na ang iyang tinigom nga salapi. Ikaduha, nagsulat siya og usa ka libro bahin sa igpapahulay. Nakapaluya gayud sa asawa ang mao nga balita. Gani, wala pa man gayud siya mudawat sa kamatuoran bahin sa igpapahulay. Sa sinultihan pa ni Bates, wala siya makasabot sa akong buluhaton. Sama sa naandan, iyang giingnan si Prudy na ang Dios mao ang mag-atiman kanila. Og tinuod gayud, wala madugay human niadto, nadasig siya sa pag-adto sa post office. Di nakita og $10 ka koreo. Niana, nakapamalit siya og igo nga mga palaliton ug naghuna-huna sa pagpatik sa libro. Apan bisan pa niana, niabot siya sa tig-imprinta nga walay igo nga salapi aron lang mahibaluan nga may lain na di ay nga nagbayad sa pagpatik. Pagtuo o binuang. Nagpabilin ka na nga hinungdanon nga pangutana sa atong panahon. Magpadayon ang Dios sa pagpanalangin ni adtong mulakaw pinaagi sa pagtuo ug mogamit gihapon siya usahay sa uban ingon nga iyang mga ahente sa pagbayad sa bayranan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amang masilimbahong Dios, kami gipadala nimo diri sa kalibutan sa wala lang. Kami aniya sa kalibutan nga gipabalunan nimo og nagkaiya-iyang mga talento. Sa bangim
kami Ginoo nga kini among mapalambo pinaagi nimo, ug sa diha amo kining magamit nga mga talento alang sa pag-share sa maayong balita nga sama ni Joseph Bates nga kung unsay nabilin sa iyaha kining gipaningkamutan para mapalambo ang buhat ni Ginoong Hesus diri sa kalibutan. Og kami isip nga Kristohanon, tabangi kami nga kani among talento mapalambo, tabangi kami nga sa gamayng salapi namo kami makatabang sa mga nanginahanglan, tabangi kami nga sa gamayng talento namo kami makahatag og kadasig sa mga tawo nga nanginahanglan, sa mga tawo nga uhaw sa kamatuoran. Salamat sa tanang panalangin. Salamat nga ikaw ang Diyos nga labing mahigugmaon sa tanan, sa ngalan ni Jesus, ang personal nga mangluluwas. Amen.